Maadjong gabi mga Bisadya. This is once again your friend, Eric Aniga, and I would want to welcome you all to my channel, ang Bisadya. And you know, dako na akong kalipay pagpahibaw ninyo that I am already on my 20th video sukad sa pag-start sa pag-vlogging din sa YouTube. And with the 20 videos, I already have my 30 solid subscribers. So sa tanang nga mga nag-subscribe sa akong channel, daghan kadtong salamat sa inyong pag-uban dinhi sa atong channel, ang Bisadya. I promise that I would always upload videos that are not only informative but also entertaining. And you know, naalaman ko na obserbahan because in the past weeks ning-abot ko og 40 subscribers. And I just noticed nga naaman po da ay mag-unsubscribe, no? Injo ba lang na-experience? Sumao na akong na-experience karon. Nga gikan sa 42 subscribers, I only have 30 solid subscribers. Unsa man kay mga rason nga numang mag-unsubscribe man sila. So sa inyong experiences, naka-experience pa pud mo nga gi-unsubscribe mo sa inyong mga subscribers? Oo, I just don't understand why. Basta ako, kung mo-subscribe ko, wa day bawi ay. I will subscribe you and I will support you through and through. Diba? So bitaw, sa akong mga 30 subscribers, daghang salamat sa inyong mga comments, sa inyong mga likes, o sa inyong mga updates mahitungod sa inyong mga videos. Mutanaw gazud ko sa inyong mga videos nga i-upload sa YouTube. By the way, in this video, atong hisgutan unsa ang sakto nga paggamit sa with regard to o as regards. But before proceeding, don't forget to share, like, and subscribe my channel. O kung doon na po may mga pangutana o komentaryo, do not hesitate to write it down here in our comment section. Kanunay na akong maobserbahan o madunggan nga dunay mga tao nga mogamit og with regard to o as regards nga dili sakto ang pagkagamit. Unsa man ning with regard to o as regards? Sa Binisaya pa, mao ni ang mahitungod sa, bahin sa. For example, mayon ka nga kung bahin sa ijang pag-eskwela, naningkamot siya o nagseryoso siya sa ijang pag-eskwela, no? So katong parte nga kung bahin sa ijang pag-eskwela, mao toy atong gamitan og with regard to o as regards. Karon atong mahibaw-an nga pwede daing puli-pulihon paggamit ang with regard to o as regards. Ang sadyop lamang kay dunay mga tao nga kung mogamit sila og with regard to, ang ilang buhaton ilang himuon nga with regards. Sa balaod sa English, dili dapat butangan og s ang with regard to. Hinunua, butangan nato ni og to, with regard to. So sa atong example ganiha, mayon ta kung bahin sa ijang pag-eskwela, nagtinundo man siya or maadyo man ang ijang performance. So kung ato ning i-translate into English, mo gamit ka og with regard, mayon ka, with regard to his studies, he is doing well. Pwede po nga imong gamitan og as regards. May nanenis dyan. As regards his studies, he is doing well. So pwede daay nga imong puli-pulihon paggamit ang with regard to og as regards. Basta kung mogamit ka og with regard, dili nimo butangan og s ini kahuman sa d. Instead, imong butangan og to, with regard to. Ug kung mogamit ka og as regards, mao na nga butangan nimo og s sa tumoy, as regards. Lain nga example, mayon ka. Mahitungod sa iyang pamilya, nagagikan siya sa maadyo nga background or family. So, kung ato ning i-translate sa English, moyon ka. With regard to his family,
he comes from a good family. With regard to his family, he comes from a good family. But if you decide to use as regards, as regards his family, he comes from a good family. Okay? So, atong hinumduman na pwede ang puli-pulihon paggamit ang with regard to o as regards. Basta mautoy atong hinumduman. With regard to, YS, with regard to, o as regards. Hinaot paunta nga doon na mo'y nakatunan sa atong video karong gabi una. If ever you have some comments and suggestions, do not hesitate, isuwat na diri sa atong comment section. And of course, asug kalimot pag-subscribe sa akong channel, ang Pisa Chat. Well, this has been your friend Eric Adiga. Thank you so much. Daghang salamat sa inyong pag-subscribe. Daghang salamat sa kanunay ninyong pag-uban sa akong mga videos dinhi sa atong channel hangtod sa sunod nga mga videos. Daghang salamat sa pagtanaw.